Aksyon! Balita! So, Gov, good morning, Gov. Unsa imong mga concrete steps karon gihimo regarding aning senseless killings in Bayawan City, not only in Bayawan, Gov, but the entire province sa Negros Oriental? Actually, gitagaan yun ako nagdako ron pagtagad. Kay dili ko gusto nga mo kuan gyud mo tuyhakaw or mo gana kining nagsugo sa pagpapatay ini. Because sa common knowledge sa atong mga tao, doon na tayo nahibalaan kung sinsay kapapatay ini. Pero ang problema lang, ug unsaon pagtumbok. So ang kuan ini is dakpon ang papatay o hopefully makapatugan. So gahapon gi-raise na to ang ato ang reward. Kung kinsa tong makatudlo ug nga ma-apprehend, madakop na to kitong pusil patay ni Mr. Joem Istinioso. So from 300,000 akong gi-raise to into a 500,000 sa tanang mga tao nga makatudlo kung kinsa gitong kapusil sa maong ni Joem. So sa initial na investigasyon sa pulis, gihatag nako ni Colonel Pineda, doon na siya kaning common ballistic tests. Ang kuha na laman ini, kung doon na mo witness, unya atong madakpan ang maong nagpusil ni Joem. So ang ako ang yung paninguha bilang gobernador nga mahapsay, matibunsay ang probinsya. Na dili pwede ni mga tao nga bisan anytime gusto nilang mapapatay tao, naada yun, mapapatay dahil sila. Kining mga klasiko tao, muna siya mga tao nga daot o gutok. Muna siya tao nga mga insecure. So, muna nga kahapon, aside from gi-raise na to ang reward, nisulat ko, na akong sulat ni General Peña sa Philippine Army, nga ni-request ko nga padaghanan na to og visibility og army dito sa Santa Bayabas area o sa ubang parte sa ato ang probinsya nga atong nakita nga murag dunay suspetsado sa paghimo niini. So gahapon po nisulat po ta ni Colonel Pineda kay ako pong ganahan nga doon na po enough numbers of police visibility dito sa area sa Bayawan, Santa Catalina, Basay aron maprotektahan ako ang atong mga tao dito. Kaya kung dili naman presensya, kung dili dunay directive na dakpon gyud tong nakapusil ni Mr. Joem Istinioso. Dayon ako kung isulatan ang local government unit sa Bayawan nga mo-produce sila sa CCTV. Akong suguon ang mga pulis kung asa dapit nga CCTV ang angayan nga kuhaan sa area na napusilan si Mr. Joem Istinioso. So hopefully, ang local government unit will cooperate. The Mayor Jack Raymond, I hope that he will cooperate kay aron atong masulbad ang ato ang problema sa pagpamatay sa Bayawan. So for that, that's all for atong gihimo kagahapon, and this will continue. I will not sleep. I will work hard. Dili na ko ni katulgan ning maong kaso. I will work hard. Doon na ko'y connect dito sa national government, and I'm happy that the Secretary of DILG already acceded the request, and he told us nga dili po niya katulgan ning maong kaso. So by that, doon na may schedule nga panag-meeting dito sa national with the President. Kaya ako gina siyang ipaabot aron ang kwerpo sa kapulisan doon nagyoy kaisog nga manakop niini. So ako lang yung hangyoon ang atong mga pulis nga magtinarong gyud ta kay ang panumpa nato bilang pulis usa ni ana nga dili ta mo dawat og kwarta, dili ta mo kadol og mga nagbinuang dili naman sa probinsya kundi dili sa tibok nasod. So mao kini mga direktiba nga atong gihimo kagahapon. Daghang salamat. Aksyon! Balita!